Guys, gikan sa trabaho guys. Muna naabtan ako sa kong asawa guys. Not feeling well. Gisakitan sa ngipon guys. So muna siya guys. Akong ipakita ninyo guys. Gisakitan sa iyang ngipon. Oh, muna siya guys. Ang akong asawa. Oh, sakit ang ngipon. Lisod kay guys no nga. Magsakit ang ngipon niya. Napay bata guys. So, napay bata ang ati manonon. Lisod. Puting lisura sa usa ka inahan yun. Oh, lisod jud kayo sa usa ka inahan. Nga oh, lisod kayo. Ang inahan daraw gisakitas ngipon taon. Kaloin taon ani. Wala gyud oh. Wala gisakitas ngipon. Unya bugat-bugat pa. Na nag-red eyes na. Oh, bugat-bugat pa. Pakanon ni nako pakaron karong nagtingo guys, manisod na mo sa panihapon. Nakabati mo guys. Magawa ko no na guys. Ingon nila nga ang sakit ko sa ngipon, mawa ako no pakan og baki na. Nakabati mo aron? Oh, siyos. Siyos mo kaon kag baki siyos? Frog. Frag ba? Frag. Frog? Na, muna akong asawa guys, oh. Pakanon ko ng baki. Manguha ko ng baki guys. Kay, magapakuan na sa ngipon. Tinoon na guys, ingon sa mga katigulangan ba na, na. At, nagyaw-yaw ng baki, oh. Kaya nagtingo gana. Baki. Muron ang isundan sa panihapon guys, nakabati mo. Oh, unya, kuan na, oh. Usa ng oras hapit na alas 7:30 media. Ang kani kuan man ning orasan na. To amo ni dito sa kuan kanang wala pa nahimo. Gubaon man na kato dito ay. Oh, muna guys. Oh, manghuwa sa kusudan guys ha. Ako ning pakanon ang gisakitas ngipon. Pakanon ko ning baki balitaan ta niya mo i-update nako sa inyo ha og kuan ba ang kasakit sa ngipon. Ang kasakit sa ngipon bang makuha ba og pakanon og baki. Mo. Kamot. Ha? Musamot ay pagkanong baki. Ay sa guys, kamanghuha sa baki guys. Ako ni pasudanon. Baki. Mo na sudan dito sa kuan god Mindanao god lami man ang baki god. Naibaki siya. Hmm. Ay frog na siya. Na. Dili.